Sa ika-26 nga adlaw sa bulan sa Marso tuig 2024, gipahigayon ang culmination activity sa Fire Prevention Month diri sa Lapu-Lapu City Fire District kung asa didto kini nahitabo sa Mactan Fire Station, Barangay Mactan sa maong nahisgutang Dakbayan. Gipangunahan kining maong kalihukan sa Lapu-Lapu City Fire District ubos sa pagdumala ni District Fire Marshal Superintendent Tito P. Purgatorio, inubanan siyang Deputy District Fire Marshal Senior Inspector Jumid O. Alboro, lakip na ang hepe sa administratibo nga sanga sa LLCFD Inspector Arnold J. Lau ug ang hepe sa sanga sa operasyon sa maong opisina nga si Senior Inspector Yunel Alden Rizon. Si Lapu-Lapu City Mayor Honorable Junard Ahong Quirante-Chan maoy bisita sa dungog ug mamumulong sa maong kalihukan sa BFP dinhi sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, lakip sa mga nitambom sa maong panghitabo ang mga nagkadiyang hepe sa mga fire station, hepe sa mga nagkadiyang opisina sa LLCFD ug ang mga kawani nga nasakop niini ug uban pang mga bisita. Karon na matapos na ang Fire Prevention Month 2024, manghinaot ako nga dili lang unta sa buwan sa Marso nato ning-unon ang atong kampanya batok sa sunog, kay ang kalamidad walay gipili na buwan o adlaw. Busa inubanan sa iniusang pagtinabangay sa atong lokal nga kagamhanan, Lapu-Lapu City Fire District ug sa atong komunidad, ato usab ingusgan ang atong kampanya batok sa sunog dinhi sa atong syudad sa Lapu-Lapu aron wala nay pupunganon nga makasinati pa og sakit nga kawad-on nga gidala sa sunog. Ang kini nga okasyon usa ka sinserong dedikasyon ug pagtinabangay sa mga ahensya ug ubang mga stakeholders nga nahimong bili sa pagpanalipod sa kaluwasan batok sa sunog sa atong syudad. Ilahang kahinam ug pagpaningkamot nagtugod sa labing dakong pagdayeg ug pag-ila. Alang sa BFP TV, kini si FO1 UIUC Baguio. Madasigon alang sa kaluwasan sa publiko.